libre ang graduasyon. Way bisan usa ka dako nga bayranan ang mga ginikanan aron makagraduar ang ilang mga bata. Ug dili ni DepEd order lang nga kailangan i-renew kada tuig. Balaod ni nga mapatuman hantud i-repeal ni sa Kongreso. So palihog mga ginikanan na problema sa amutan sa graduasyon sa inyong mga bata, i-take note ni ang balaod. Republic Act 5546. Ako basahon ang title, kay self-explanatory ang title, ining Republic Act 5546. Atensyon mga magtutudlo, atensyon mga principal, atensyon mga sip-sip ng mga opisyal sa Parents Teachers Association, paukya baray tuyo, ayaw na ninyo hasula ang mga ginikanan o dako kayong amutan. Ni ay balaod nga nagdili ninyo pagpangulikta og bisan unsang amutan. Yan naglakip ni sa public schools o sa private schools. Akong basahon ang title sa Republic Act 5546. An act prohibiting the sale of tickets and or the collection of contributions for whatever project or purpose from students and teachers of public and private schools, colleges, and universities. Kanindot ani balaura? Ug ako basahon ang Section 1, ini maong Republic Act 5546. The sale of tickets and or the collection of contributions in any form whatsoever by any person for any project or purpose, whether voluntary or otherwise, from school children, students, and teachers of public and private schools, colleges, and universities is hereby prohibited. Pero dunay exception. So atong klarohon sa may exception. Provided, however, that these prohibitions shall not cover membership fees of school children and students for the Red Cross, the Girl Scouts of the Philippines, and the Boy Scouts of the Philippines. Napagilaing exception. This prohibition shall not cover the contributions of parents and other donors for the support of barrio high schools. So mga barangay high schools, exempted ini. Kanakilang tabang, ang mga barangay high schools, wala na sila funding. Gikan sa Departamento sa Edukasyon, nihitman itong kwarta sa mga local government units, kaya nahurot na mas pork barrel o sa paukyab sa lokal nga mga opisyal. So mga barrio high schools, mahimutan mo contribute. Maura na exempted sa balaod, ha? Barrio high schools, Red Cross, Boy Scouts, Girl Scouts. Graduation, way amutan. Ubang mga miss-miss diya, way amutan. Gidili, in fact, ang pagpangulikta. Kaklaro. Ini mga balaod. Adita sa Section 2 kay silot ni. Kung sa may silot kung mangulikta o bayranan. Any educational institution or person who violate the provisions of this act shall be punished by a fine not less than 1,000 pesos but not more than 5,000 pesos. Multa. Affordable ang multa. 1,000 to 5,000 pesos sa multa. Pero ang pagkapin mo mas bugat. Imprisonment for not more than 1 month or both in the discretion of the court. If the violation is committed by a private educational institution, the Secretary of Education at his discretion shall, in addition to the above penalty, so gawa sa multa o sa priso, can suspend, revoke, or otherwise cancel the authority to operate such educational institution. Ang rason, ana, tungod sa constitutional provision. Ang atong 1987 Constitution nagmando nga libre ang public education. Upper tertiary education, libre. Mo ni gimando sa 1987 Constitution. So igo lang gipatuman sa atong mga balaod. So asa man ning taon diay mga eskwelahan og paggasto para sa graduasyon sa mga bata kung mao nang gidili ang pagpangulikta og amutan. Matud sa Departamento sa Edukasyon kuhaon gikan sa Maintenance and Other Operating Expenses MOOE. Ang DepEd duna say lagda mahitungod sa PTA. Ang tawag ani Omnibus Guidelines on PTA. Mao ni ang DepEd Order number 13 series of 2022. So na iba taga PTA nga mamugos og pangulikta ingna. Mao ni ang gisulti sa DepEd Order number 13 series of 2022. Any contribution collected by the PTA must be strictly voluntary. Wa gyud pugsanay. Giklaro sab sa Departamento sa Edukasyon, makagraduar ang mga bata mobayad o dili sa contribution sa PTA. Kaya na may pipila ka PTA, o kini niabot ni sa DepEd ang mga reklamo, na pipila ka PTA nga mohimong kondisyon sa graduasyon nga mabayaran ata ng PTA dues.
Naningon ang DepEd dili ang mga bata makagraduar. Makapaso ang mga bata bisag di sila kabayan sa contributions sa Parents Teachers Association. PTA contributions cannot be made a requirement for a student to graduate, receive their diploma, or get their school clearance. Kung ang PTA mamugos o graduation ball, matod sa DepEd, wa nilabot ang eskwelahan na. Dili patambungon ang mga magtutudlo sa graduation ball. Mano way magtutudlo wapil ang graduation ball. Kaya targi na sa pipila ka mga parents. Or mag-organize sila farewell party. Kana bang bisag unsa na mahuna-hunaan unya hasol indang gay pag-contribute sa mga ginikanan, wa nay labot ang eskwelahan ana. Ug dili mapugos ang mga bata pag-apil ana. Bisag di sila mo apil ana makagraduar ang mga bata. O niya klaro kaing lagda sa Departamento sa Edukasyon. PTA officers, naaniha sa Omnibus Guidelines sa PTA. PTA officers are prohibited from shaming or singling out students whose parents have not paid. So kanang roll call, kabahin na siya shaming o singling out activities. Kanang pagbutang sa group chat, kinsay nakaamot, kinsay wa makaamot, kabahin na siya shaming o singling out activities. Gidilit na sa Omnibus Rules na nag-govern sa Parents Teachers Association. So giklaro gid sa DepEd unsa may mga gastuhan sa graduasyon nga dili mahimong pabayaran sa mga bata. Number 1, diploma. Way bayad ng diploma. Number 2, graduation program. Kanang mga souvenirs, wa na bayad. Maghimo-himo sila diha, libre na. Dili na mahimong pabayaran sa mga bata. Stage rental. Kay ana raman sud sa eskwelahan nganong na may stage rental. Dili pabayron ang mga bata ana. Kung adto sila mo pahigag graduasyon sa gawas, way labot mga bata ana kay ang gimando sa DepEd ana ra ang graduasyon sud sa eskwelahan. So ngano magrent na ka og stage. Ang toga matod sa eskwelahan dili kinahanglan magtuga ang mga bata. Mahimo ra gyud ang mga bata magsulob sa ilang school uniform. Dili kinahanglan mangabang og tuga. Dili kinahanglan mamalit og gowns. Dili na mandatory.